Alas mo, ako sili. Galing. Gutom naman ko. Palit. Christmas, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Wato na rin. Lami din na sa buwan. Wala ka na naman din. Ay, lami ma. Anay? Oh, Tanjili, Tanjili, napapasaya ka. Tanjili! Kami ang niyoto. Tanjili! Laot. Tanjili! Banme. Oh, di sila natal. Wrong false alarm. First, false information. Tanjili! Ay! Ugsaman. Mas kuno ta. May bagong sayaw sa taplaw. Naigun ako. Naigun mi ako man yata 20. Wala, mga hero. Ay, ang baktoy. Sana mo si Propre lana. Lingi ko dyan, pag yung kambak. Atayag toy, lingi yun siya. Mati palit ko kiro siya. Isog kayo. Ako nung sakit yun. Malit may konsumo pang 2 ka buwan. Isa ka tuwan. Ay, isa ka tuwan kaya babalik ang magpalit. Kana makita ang atong buwan na tingali. Para dapat ito. Wak pa gani. Danggit wa nang. Oh. Abo. Basta timbangon. No. Sa man na pang isa ka semana.
Gani. Sila kay iPhone. iPhone girl. Wala na imo kuha. Oh. Santa Claus, my baby. Numero, Awas si Ada. numero, Santa Claus. Ba na mo sa Ada, mis ana ora ko. Naren. Ikaw gunit kini ko mo. Pa. Nga, imo tong dalon si Iya ba diriyo, iana nimo sa kilid niya. Mamasko mo. Lukas mo dito di mo tagaan. Asa man mo? Ha? Inyo raman jud ko. Sige na, ready. Ta. Na ugma unsa na oras may makaabot. Kalayo ra mas tabat barat. Yo, di po ni si Kiji bali maglabay. Sino to kamo nakato dito sa pate? Okay, abi ganun dito mi padong dito man lagi mini. Apo dito ground dito sa inyo. Diri ra mo sa ubos sa ngato dito tapos kunanta ko ganina maato tapos taas. Mama nga ito karton mo.